and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Judith, ikaw ba yun kini? Oh, lagi. Ako lagi ni Chabani. Dako pa kong buhi. Wa ka ba na ipatiya sa mga taong puganti nga midagit ka nimo? Wa! Kay niya. Dako pa man kong buhi. Judith, kaming tanan nagtuog yun nga patay ka na. Giunsa man nimo sa pag-ikyas gikan sa mga kamot sa mga taong kriminal, ha, Judith? Sultihi ko pag umangkon ko. Pasudlaon na ko tiya. Ato ta sa suning imong bahay magsulti. Kaya importante kaayo ning tuyo ko karon nimo. Sige na tiya. Tana dayon sa sud. Ay, bastilan. Bisan unsaon ko paghuna-huna. Wa gid ko magtuo nga buhi ka pa. Nagtuo gani ko nga kaladkan ang mipakita nako karon. Kana ang gipasalamatan ko pag-ayo sa Ginoo tiya. Kay wa gyud ko niya pasagdi. Iya gyud kong gipanalipdan sa tanan nga mga oras. Sa dihang dito ko sa mga kamot sa mga tao nga midakit nako. Karon sulti. Usa magpagkahitabo ang nabuhi ka man og huway tatsa. Ha? Kariyot ha. Kay tawgan ko ang imong mga ginikanan. Ay bawon ko sila nga niya ka. Ha? Bida ni mo, oy. Anong wa ka man mulahos og pauli sa inyo? Nag-uul kay tong inahan mo si mo pagkawa. Mihugo na gani siya. Gagmay na kay siya kinanaan. Mao ba di ay tiya ba ni? Ay, sige, dinhi ka lang. Kaniyot lang gid kaayo kay tawgon ko si mama ug papa mo sa inyo. Ayaw tiya. Dili pa ko gusto nga imo silang pahibaon nga ni ako. Unsa? Apan nga ano? Nganong dili ka man musugot nga masayod ang imong mga ginikan nga dako kang buhi? Ha, Judith? Ngano? Tungod ka dili ko gusto nga makita unya niya ang tao nga akong kuyog gikan sa bukid. Nga ako unyang dadun din sa inyo ang mga adlaw. Ha? May tao kang kuyog nga imong dadun din sa bay? Ug mga adlaw? Oh, mao ka na tiya tani. Tungod ka na kasiguro ko. Nga kung ilang makita ang maong tao nga dadun ko din ugma. Ilagid kini ipadakop og mga pulis. Ha? Kay nga do? Kinsa ba day ka ng tao nga dadun mo din Junice? Dautan ba day siya nga tao nga mahadlo ka man nga isumbong kini sa pulis? Ha? Buotan siya tiya. Usa siya ka malumuog kasing-kasing nga tao. Kinsa siya? Kinsa, Judith? Si Alvin. Ang usa sa mga puganti nga mo'y midakit ka na ako og bidana ko sa bukid. Unsa? Jesus Maria Josep. Taong kriminal na ka ng imong kuyog ug buot mong itago sa mga pulis? Oo, tiya pa ni. Tungod ka dili ko gusto nga madakpan siya pagbalik sa mga pulis o madapagbalik sa bilangguan. Judith, Ginoo ko nimo. Buot mo bang ipasabot nga nahimo mo ng suod sa imong kinabuhi ang maong tao? Nakigrelasyon ka og taong kriminal? Huwag ka na ba na mahigugma sa imong bana? Ha, Junice? Mao ba di ay, Dudong Rinan? Oh, oy, Apitro. Isuudan sa kumbag ang tanan kong mga bisti. Duha ka na kumbag ang tuas kong kwarto. Isuotong dan ang tanan karon ha. Kay ug masay buntag, mubalik ko dinhi. Ako tong kuhaon. Tinod-an ay nagyod ay kiniingo, Dudong Rinan. Nakigbalik ka nagyod ka di ay kang Kriste. Oh, ya Pitra. Nagbalik na mi. O gani, ato ko ron matuog sa bahay nga kanina mong gipuyan. Pero Dudong, wala pa biya magkita ang pating lawas ni Inday Junes. Usaon naman lang kung mukalit siya pagbuto. Iya, Pitra. Wa na si Junis.
Gidawat ko na nga patay na siya. Sa ginugayon siya pagkawa, klaro na kayo. Gigipatay na siya. Pero ang sakit lang, kay klaro kang gipahimbusulan siya. Una gipatay. Sakit kang kamatayon sa kong asawa. Ug mao ba kana ang ibaws mo sa makaluluoy nga kamatayon sa imong asawa rin Oh, Kay ilisan mo siya lain sa dakong kasayon. pa, Sakit kayo ang kamatayon nga natagamtaman sa imong asawa. Hilabihan ka sakit. Unya mo yano ka nag-ilis nga sa dakong kasayon. Dili mo ta kiniahangay nga buhaton rinan. Kung tinuod ka na higugma ka sa imong asawa, dili ka makahimos pagpangitag lain nga wa pa gani makita bisan ang patay na lang niyang lawas. paselo ako ba? Apanian na kini. Nagbalik na kami si Christy. Busa, mangayo lang ko pasaylo ni Junis. Kung na magkaroon may mutang ayang kalag. Pasaylo na utak ko ni Junis pa. Renan, kung mangita ka maganiglain nga babae nga ipulis na matay mong asawa, kung mahimo dili na lang unta ka ng Kristi, kay humanha mo na sa giluwa, unya karon tunnon mo pagbalik. Pa, gibuwagan ko lang si Christy kaniadto. Sa katarungan nga, dili siya maghahatag og anak. Apan karon nga may posibilidad nga magsabak siya. Bis, ako siya malikan. Kaysa pagkatinuod lang pa. May luna pagyapon si Christy sa kong kasing-kasing. Renan, kung sayop ang pagpakigbalik mo sa maong babae. Patuon ako, amahan ko nimo. Busa paminawa ko. May pasalig siya na ko pa nga magsabak ra siya. Busa, hatagan ko siya lang higayon. Pasagdilan ko na akong ibuhat pa. Pasagdilan ko. Di na kinala manghitap ko glayang babae. Nga ipulit ko sa matay kong asawa. Nanda si Christine na higugman ako. O may pasalig nga magkahatag siya na kong anak. Busa, relax lang gud pa. Basta kanila ikasulti ko Renan. Pagabasulan mo ra kining gibuhat mong pagpakigbalik kang Kristi. Pagamahayan mo ra unya kinis tibuok mong kinabuhi. Timan-i ka na. Milapas na magduha ka oras. Kapag pa mo mabalik si Junis. Kunahan ton ugma nga di pagit siya mabalik. Sabton ko na lang. Kami pauli na siya sa ila. O sa iyang bana. Maay na lang kay gibinlan ko niya kwarta nga sakto pagkapliti pa doon sa Mindanao. Ay. Init para makaya ko na. Gilantan pagi ko. Baytog mawa na kinihilan at ko maaron makabiya na ko dining dapita. Ug madto na ko sa pier ning syudad. Unsa? Ingon ni Ana, ang tanan nga nahitabo, Junis. O, tiya pa ni. Mao ka na tinuod nga nahitabo. Ingon sa lisod tuhuan ang ipanulti mo, Junis. Kung mao ka na, may mga tao kidi ay nga nasud sa bilangguan nga way sak. Mao ka na, tiya. Ug usa na ni anak si Alvin. Ug naluoy kaayo ko niya. Mao man bitaw nga dagampo gid ko nga masulbad na niya ang krimen nga gipasangil batok niya. Junis, dili gituod maayo nga isumbong mo kining bahina ni mama o papa mo. Kay basig mo diretso silang dangob og mga pulis. Mao man bitaw nga hangyoon ta ka, tiya. Nga dili talang kini isapa sa lain. Kinahanglan nga ikaw ra gid ang masayod bahin ni ini. Pero Junis, murag dili maayo nga anhi mo siya dad-a dinhi sa akong bahay. Basig mo kalit og buto sila si mama ag papa nimo. Oh. Okay.
tabangi ko ang pangita og among kaestaran ni Alvin siya. Gilantan manggut siya. Lain ang iyang ilanat ron. Kay marag nagluyagit siya. Mao nga maluoy ko nga mabiyahe siya nga ingon ni ana ang iyang kondisyon sa panlawas. Nahala, manlakaw ta karon dayon. Mangita tagbay nga inyong kaistaran og pipila ka mga adlaw. Ayaw lang din sa bahay. Kaysa pagkatinuod lang, murag mahadlok sa gid ko ang klasiya sa taho. Uy. Bisan misulti ka pa nga buutan siya, pero dili kalikayan nga mubati ko kahadlok. Kay puganti ko na siya. Sige na siya. Dili lang ta maglangay. Asa man ta mangita og kaistaran? Ha? Siya ba ni? Maubahan. Mao ka na. Dagkong supak si Papa Paulo nga magkabalik ta sa atong relasyon. Maluoy ko na siya nimo. Eh, mabiyaan talaga hapon ka. Sa maabot yung mga adlaw. Kaya di kagid ko na magkahatag sa kong kikinahanglan. Basag di lang. Ipalapos na lang ko sa pikas ng dunggan ang tanan niyang gipanulti. Sama ko ni Daddy na ako. Dago masabsag pagsupak ning atong panagbalik. Apan dili ta magpadasa tanan nilang pagdili. Mao yatong ipatikpabaw ang duha ta kagugmahan ni. Basta ba honey? Siguraduha gid na magsaba ka. Ulagyan. Sigurado na lagi na. Magsabak yun lagi ko. Nagsabak man galing igagaw ni Laura. Ako pa kay dili. Busahan, sige na. Tana. Asa man ta? Tana sa kwarto. Para magsabak na tayo ko. Sa man pagsabak na ako magsige ng istorya niya sa buhat. Sige. Pero basta ba magsabak di ka ha? Ayaw lagi. Sigurado na lagi na. Sige na. Tana sa kwarto. Sige na, honey. Christy. Renan. Basta ba magsabak ka. Sige, balik, anak ko. Sigurado na lagi na. Renan, honey. Christy. Honey, salamat. Dugay na kay kung nangandoy nga mahita po rin nato pag-usap. Sa pagkatinuod lang, Christy. Kung kinadto pang nagsabak ka na sa atong anak, dili may tabong moabot pas kung kinabuhi si Jones. Kung kay mahal taman sa kaba. Basta siguro alang gina magsabak ka. Kinabaw ka na sa may tabo sa maabot. Kung imo gyapon kong pagyason. Sigurado na lagi naan. Mas pasan lang kinato. Unya, kanunay sa betong abagan sa pag-ampo sa Ginoo. Kay siya magita magbuot sa tanan, di ba? Kung masalig lang kita niya, unya hugot ang atong pag-ampo pagtuo. Ihatag na sa Diyos ang tanan. Honey. Gikan karon atong hugtan ato pag-ampo sa Ginoo. Ngayon ang ihatag ang gipangandoy tang anak. Honey, dali, babe. Kinahanglan dali sa mo kumpiyansa. Paspasan ka na to. Kay miingon ba ang Ginoo? Ngalihok tao, kita pangan ko ikaw. Unya, sao man pagtapang sa Ginoo kung kita mo kumpiyansa ta. Christy, unya na. Paway sa ta, okay? Kikapoy ko. Ayaw ka pagkapoy-kapoy. Muna nakadaot ni mo ko. Kumpiyansa doon ka kaayo. Ikapoy palagi ko. Mo-relax mo tagdiyot. Bantay ka. Dili gani unya ako magsabak. Ikaw mo ginahanukan ko sa akong kasuko ba? Ikaw gid unya ipasulon ko sa tanan. Oh, Christy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!